Hi mga kasay, kinakatulog naman si Nigel. Salamat ko sa Ginoo no kayo, dili naman siya nahilan na. So okay naman siya. Di pa lang siya kaagan na mo. Kaon sige lang gyud siya didi. Mao ni nagkuan ko kang mahugas ko kay nakatulog pa man siya ron, mo nagdali-dali ko nga makahuman inta ko ang trabaho kay damurag di naman gyud matabang oy kay gikan palagi pud ko og kabasan. So sayo pud ko wala ko kaayo gid ingon nga sayo nakamata kay unsa na ko orasan nakatug kay nagbantay gani lagi ko niya. So ako sa gibanlawan ni mga plato human nakalimot ay ko nga ang sunrocks taday sa pikas nga balay. So nindot kayo ni siya nga bulak o butterfly man siguro ang pangalan eh. Ikaw man di asad ang akong gihimo nga mga koral para gyud ni siya sa kanding no. As in sa kanding ra gyud ni siya ako nang gihimo. Mao ni di ba ko pwede gud mga kaasay nga mga hugas gani kung ako ang makahugas gud butangan ko na siya gamay nga sunrocks na kay para humot-humot kay kung ang mga bata lang gyud diretso ra man gyud na wala gyud na siya ingon nga damurag daghan pag mga chichiburichi ba basta ako manghugas sigurado gyud na nga nay sunrocks wala man sure gyud ko nga hinlo gyud ang agi so mani init gud kaayo ang panahon pero may na lang kay naapoy hangin-hangin karon. So sakit pa kung kay to lagi ng laoy kagani ba. So pag nanay gid ka, wala di makaya oy. So kay tungod daghan na kayo napay akong labunon, nagkatigom na gyud napay akong silhigo, napay akong garden. Morning giuna lang ni ng banggera kay mo gini pinaka kuan ako kay syempre di man gyud malakyan pag diri sa probinsya naagyoy mga manok. Maninggawas ko kay damurag na kuan ko sa nabuot ko sa init na kuan sa ko gamay hangin. Man ako nga batong diri sa likod og nakautan na sad ko diri So presko kayo. Kita man kayo sa video nga ang presko sa hangin. Nalang siya init. So mao ni akong petchay nga gitanom no. So thank you for watching mga kaasay. God bless everyone. Bye.